Hello mga kaukiro kids! Kung last week naghimo ng TV reporter, karong buntaga mamahimo na putang usa ka nutritionist. Pero, unsa kaya ng nutritionist ug unsa ang iyang dabuhat? Siyempre, mag-uuban na to karon sa Ginger Sernal, usa ka nutritionist, dietitian, dinhi sa Buhangin Health Center para matubag ang atong pangutana. Tara, ubalik ko ninyo! Really, at tingnan po sa Ginger. Wait. Good morning, Ate Ginger! Morning, Laika. Ate, gusto man gud na ko mamahimong usa ka nutritionist. Unsa ba ang usa ka nutritionist? Ang nutritionist kumbaga kami to ang nagapangalaga sa maayong kaluwasan pinaagi sa tamang nutrisyon para mapugnan ang pagtaas sa malnutrition sa isa ka community. Unsa ba ang ginubuhat sa usa ka nutritionist? Okay, ang akong ginabuhat, number 1, katong ginatawag naman na growth monitoring. So, kani siya, nagatimbang mi sa mga bata. And then, pag ma-identify na namo itong mga bata, may balaan namo kung normal ba sila or malnourished ba sila. And then, pag malnourished na sila, mao na to ang amo ang target para ma-rehab na. Nagabisita po mi sa mga balay-balay. Dito, nagakandak mi og soil testing. And then, nagadto po mi sa mga gardens nila, ginainganyo namo sila na magtanom. And then, gina-encourage na mo kada barangay na maghimo o gulayan sa barangay. Para katong pamilya na malnourished children, dili na sila mamoblema mangita og pagkaon. Dito na lang sila mukuha sa ilahang backyard. Ate, since natani sa barangay, unsa ba matabang sa usa ka nutritionist sa atong komunidad? Okay, dako kay migtabang like. Kay kani makatrain ni og kanang mga volunteer mothers. Mao ni sila ang instead na kami gamay ra man ang dako man ang population, gamay lang man ni nutritionist. Si katong mga volunteer mothers, mao to sila ang pag matrain na namo, mao na to sila ang ginahimo namong frontliners. Unsa ba nang frontliners ug katong mga volunteers, nutritionist pud ba to sila? Ang frontliners mao na sila ang mga mothers na nag-volunteer o gitrain na mo para kung wala sila ang magpadayon sa among trabaho. Tapos dili pa na sila pwede maging nutritionist. Ginatawag sila og barangay nutrition scholar. At unsa ba ang imong advice sa mga bata nga dapat nilang kaunon? Okay. Sa imong edad dapat mukaon jud ka og pamahaw, paniudto, o panihapon. Dapat sakto gyud. And then, sa imuhang pamahaw, dili jud nimo kalimtan mo inom og gatas, kay nagatubo ka pa man. And then, sa daras na pagkaon, dapat naadjud kay gulay, naa kay prutas, syempre, kanon, and then, ayaw kalimti ang water. Okay, Laika, gusto ba nimo ma-experience ang trabaho namo as nutritionist? Sige, ate! Okay, sige, tara. Tara! So, pag matimbang ka na, muna ni siya may balang imuhang nutritional status. Kung normal ka ba, underweight ka ba, or overweight ka ba. Ang usa ka nutritionist sa barangay, mao ang tagabantay sa panglawas sa itong mga kapamilya sa komunidad. Ginasiguro nila nga naa sa tamang timbang ang mga bata aron ma-monitor kung aduna may overweight o underweight sa ilang barangay. Okay, ang ginabuhat na ako nag-lecture po ko. Isa ni sa trabaho na ako. Kung aduna man galing, ginahatagan sila og lecture aron ma-inform sila sa ilang tamang buhaton. Dagan kayo tayo magkuha vitamins and nutrients sa gulay ug prutas. Dagan gyud tayo makuha vitamins aron layo ta sa sakit. Matag tuig pud ginhatagan sab sila og libreng vitamins sama sa vitamin A ug iron aron healthy ta permi. Iligudate dali ang trabaho sa usa ka nutritionist, pero enjoy gyapon sila kay makakita sila og bag-ong friends ug ang labaw sa tanan, makadamang sila sa mga pamilya sa komunidad. Natugid ang tabang sa usa ka nutritionist. Siya ang nakatabang sa tuwa para sa tamang diet aron healthy ta permi. Syempre dili na ko kalimtan magpasalamat kay Ate Ginger sa iyang gi-share sa tuwa karon. Salamat, ate.
welcome, Laika. Ato na po tayo mga upcoming activities. Yes, Laika. Gina-invite na ako ang tanan sa pag-attend sa among upcoming activity, Nutrition Month Celebration, sa City Hall Drive, alas 7 sa Buntag, Ugma. O mga kaugidong kids nga gustong mamahimong nutritionist. Daga na po tayo mga nakatunan karon. O until next week na po ha. Laing profession na po ang atong experience din lang sa